Igsoon, kumusta ka? Niining panahon na namalandong ka ba? Sa imong kaugalingon ang mga ilhanan dinhi sa kalibutan nagpamato sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi na walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa, halayo sa peligro. Daghang maayong lawas, kinabuhi nakalas, apan sa kamatayon sila napakiyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi na walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Kitang tanang mga tubang sa hugnanan ni Kristo, mga binuhatan, maayong dautan, kanang tanang iyang pagahukman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan.